Hello mga kahugot. Na ako ipakita sa inyo karon ang klase-klaseng batasan sa mga bana. Muna itong isputan ron. Kita ko sa inyo Di ba kining mga bana sa klase. Magod ta. Sarili na to kabalo man tag sa itong papa. Nakubog ba? Kan ba kabalo magod ta. Ipakita na ko sa inyo karon ang klase-klase ng mga bana. Muna siya una. Ang una kining nagsisiks. Muna siya nga bana. Asa man kagikan? Nganong karon ba man ka nakauli? Ayan, namat di may sa akong barkada. Nya, kuan ba? Ang tawag aning inom-inom gamay ba? Ay na, kuan day na, overtime pukuhan niya. Kuan ba ka ng overtime sa trabaho ba? Nya, anong overtime ko ni boss niya. Isa po, ulan dito sa mga trabahoan. Ulan, kusuking ulan ano hindi kusog kayo. Baha gani. Oh, mao to siya. Bakakon kayo. Ilan na kayo. Ang sunod na po nga batasan sa bana tong ipakita, buutan. Buutan, concern kayo siyang pamilya, concern siyang asawa. O, kani, muna siya, buutan nga bana. Asa man kagikan? Nganong karon ba man ka nakauli? Nag-prepare pa ko sa tong sakyanan, nag-washing ko. Manimba taron. May nakaligo na ka. May kaluyan ta sa Ginoo. Nya. Ang mga bata atong isuroy-suroy pag man natong simba. Ha? Darling, kasabot ka? Mo na atong buhaton ron. Ay, grasyahan ka sa Ginoo di. Kaya tag may panglawas. Buo atong pamilya, way sakit-sakit. Oh, perfect buta na. Oh, ang sunod na po nga bana ipakita. Mga kahugot. Kanang maoy, lahubog. Lahubog. Oh, kani, saksim kita ko sa nang lahubog nga bana. Mo ni siya. Ang ipakita, dara. Asa man kagikan? Nganong karon ba man ka nakauli? Oh, nga naman karon ko kauli. Ha? Talaga? Ha? Ang galang mga kaspani mo ron. Pagukad dito, pagukad kay gutom ko. Pagukad dito, ngandam mga pagkaon diya. Pag-abot na ko, andaman na ko ninyo pagkaon. Nasabot mo? Ayaw, pagpakuan-kuan sa ko, kaya ako'y nagbuhi sa inyo, ha? Hindi ko man diya. Oh, mo to siya. Maoy kayo, kinanglan pangandaman dyan di magpagkaon. Kung dili man ko maoy. Dili ko maoy. Maoy man ko, maoy lang. Maoy tiglaba. O sunod itong ipakita nga bana. Kining, wata kabalo. Nga naminyo na dahil mo nga. Juyot. Tuman ba, mistiso. Mistiso babae. O muna muna ko ipakita sa niya. Muna siya. Asa man kagikan? Nganong karon ba man ka nakauli? Gikan ko dito sa kong kumpare. Luda na ang suot ni mo Luda na Ito sa kong kumpare ba kay kuhan po ka ng luto sa kamay ni Udtom Lami kong luto kong kumpare lagi. Hani? Agra. Wapo ba kang tawana ba yun? Iyos lagi sa bayon ba? Iyos sa bayon lagi. Kuhan mo lambingon dyan ba ka nang maglakaw yung gagbay? Hindi ka daragod. Agbay niya, lambingon lagi. Basta lagi pinangga kay ko Nanangay ko siya kay guwapo. Baka niya gusto ko siya kay matsukit kay abs dito. Lami lagi Lami magka-abs ba abs?